Ma, araman naklatan amare. May kay nagmerienda. Gaming gatanga mo nila kay ko ta adi special na dato. Mare! Mare! Umay na man ipulang dati ni bubuti nakadadulaki di balay. Andal ni may sublimot. Kanda di bigao nga naramit mi nga bibingka ko. Isang ta ko na malang may sublim. Pare, sublim lang na. Lawa pare. Ay ala, kami mana nagimas la kadatan niya. Para mana mo. Tatay? Para man kanya ko. Anak ko bagi nila kay ko datoy. Ala ko, tandang ko mo tanang nagipulang dakitan ni Ako ray ka ko damay ka dong special. Mare na maditi agim imot. Matilatan. Araman naklatan amare. Ang tad mo na kinalakay mo, mare. Yung naraman ako, nagmadimot. Nagmadin na. Agad dubli ang mamay gaya. Araman na aman pa. Nagmading nga talaga tiraman na. Kasta tiraman na. Ay, alaklatan mare. Thank you, mare. Thank you, Umayaging sa suble. Umayaging sa suble. Nala tagi may isa. Pati dagay.